Ya! Ya! Oh! Singgit namin. Alis agad ya? Saan naman sad, boss? Di ba ka napakudagang ipambuhat dito? Palit sa manok dito ka. Gutom na kay ko. Kanang barbecue yung manok ha. Tulo ka buok. Ha? Ang tulo raman, ako day, ako labot. O sige, duhain mo ha. Wow. Sige na ya. Palit na dito. Magdali ya, kay gutom na kay kuya. Dali, way kwarta ihatag. Saan naman? Sige na. Kapal ng mukha mo! Pa! Oh. Ang karuhon gid ni. Paang paliton, boss. Lagi? Nausa. Alag suko. Nangutanar kita klaro. Kapal ng mukha mo! Paagad sa manok. Lagi ya? Basta Balik ya. paas sa manok. A few minutes later. Nara, boss. Kapuya ko. Kao na riya. Ulo man lagi ni. Naunsa ka ba? Kapila bitaw tiga pagipangutana og paa ba mo ingon jud kang oo. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.